susun ka na kung pumunta na, bro, gawin? So, diha sa Biblia, sumala sa mga nasulat sa Biblia. Mga tuman ba ang kanan ng mga pangitabo, higbalik sa Ginoo kung maabot na siya din sa kalibutan? Mga tuman ba? Kung maabot ng Ginoo, mga tuman ba ang mga pangitabo? Inigtabot sa Ginoo, mga tuman na ang Ginoo. Puso ka na ang pangitabo, bro. Pagpapalik siya, matuman ko pagpapalik siya kayo. Ang tulong na ka-misteryo sa pagtubuhin ng pare. Dini ang misteryo sa pagtubuhin. Sito ba ganyo? Si Kristo na matay. Si Kristo na banhaw. Si Kristo bumalik nanin. So, natin ang misteryo na to. So, natuman ng duha. Ang muna, si Kristo na matay. Check! Bale? Si Kristo na banhaw. Check! Ay, katulaw ko pa matuman. Muna yung kasagot mo na, matuman, mabalik siya. Patakibaw ka nung siya. So, kaling mga, salamat, pagkulo. Kaling mga panghitabo, sama sa pagsunog sa mga tao. Mga panghitabo, lumabot ang Ginoo, sama sa pagsunog sa mga tao. Matuman, balik, matuman, balik. Yes, salamat. Muna yung point ako. Okay, salamat kayo, bro. Matuman, balik, na sinugod ang mga tao. No? Matuman in a sense, yes. Kay doon naman yung impyerno. Impyerno mo ting kinabuhi na kalayo mo may pagkapanon. Duha na sila. Langit o impyerno. Ang nature sa duha, eternal. So, kung saan ang duha? Eternal. May katapusan. May katapusan nga kalipay. May katapusan nga kasakit. Pero asa ng purgatorio na ba din? Manungwag man mape. Kaya ang purgatorio dahil temporal. O saan purgatorio? Temporary, dili siya eternal. So sa katapusan mga adlaw, duha na lang. Langit o impyerno. Sa pangunta na niya, kumik mo ni sababoy ng totoo. Pati ha? Kumik ni sababoy. Kukot na si sayo. Pero ato lang kanan. Ibasin ko sayo po. Diba? Ibasin ko ang bukit. Muna nga. Kaya kumik mo kumik ni sababoy. Okay? Ato pakunikon na yan. Ato pakututon sa Isayas. Okay, bro. Sunod pangunta na bro. Okay, salamat. Salamat. So, yung mga request na i-connect ka ni sa Bob, doon. Ryan, maklaro ng libot na rin yan. Isa na, request man niya. Sa Sintay Size, Sintay Size. Sintay Size, Sintay Size, Sintay Size, Sintay Size. Klaro, kayo mga ulit na. Nining, Lucian nga. Na. Aguna, Jio Tritano, Pantay Volta Connect. Matog pa dali. Kaya makita ninyo ang mukha ang Ginoo. Taliwala sa kalayo, dala ang iyang mga kagwahi na sama sa alimpulos, aros pagpahungaw sa iyang katungot o pagsunog tungod sa iyang kalago. Kaya ang silot sa Ginoo, nagtos sa mga tao, ipaagi niya sa kalayo o sa iyang espada, o daghan o niya ang iyang mga mapatay. Nag-ingon ang Ginoo sa 17. Mamatay katong nagbalaan o naghinlo sa ilang kaugalingon aron mangadto sa mga hangaran sa mga Diyos, kama, o ingon man ang mga nagkaon o karning baboy manginaga o uban pang mga mga. So tinawag doon sa doon, batang doon sa katawahan, na nakikimension, at makinis ako, nakikimension na mamatay katong pinaagi sa kalayo, sunogon. Kato o mga naghilo sa galingon o ganito sa nangyari sa Diyos o ay o na ikaman niya o ingon man ang mga nagkaon o karning baboy o uban pang nagkaon ng mga nangyari. So ito bang mga yes, brother, yung ganila na mga tuman ang tanan na pamitago na inigbalik sa Ginoo, maabot sila na ang sunugon ng mga nagkaon sa baboy. So pangutana, kasi mga nangyari. Hindi pa rin ba? Ang pangutana, mayroon na nabiyo paman ang pari sa mga Romano Katoliko na ipakaot ang mga hugang manapsama sa baboy, nasunugod man di ay naliuyon mga galina, nasunugod ang
mga matuman ang pag, mga pangunan ng pinagbalik sa Ginoo sa katsunod. Nanuman, ang tumuntis na na. Dalawa kayo pinagdaan, no? Narabayit sa siguro niya. Dito ka, nasa pagkataro yun, makikita akong nalangin yung baboy. Pero bro, unang kumutubag bro, wala yung nakita akong baboy? Sumagot ko sa mga bulan sa iso. Pero ato sa doon ang balaang kasinatan, di ba? Ang nagtutukon yun puro Old Testament, di ba? Yung si Kristo man ang katumanan sa tanan, siya po ang umatag ng husay, di siya man ang katumanan. Di siya katumanan? Si Kristo, lamang pa siya sa propeta. Ano pa siya ni propeta Isaias? Walang alam ng husay ni tanan, atong pangutanong si Kristo. Kaya nagsikaon ko na ito sa baboy, mahugaw mo ta. Di ba? Hindi ako sa may sundaan ninyo kanya. Tayo na. Nagpapagawin tayo, nagbaboy ka sa ito. Pinanagawin mo. At ito kasamaan ang gisulti ni Kristo sa Marcos, Kapitulo 7, versikulo 15. Yan ito sa 19. Mamati ka mong tanan o sabta ninyo. Sa ikaw ni Kristo? Mamati ka mong sabta. Mamati ka mong tanan. Apil na si Brad Wilson ini. Ba? Mamati? O, hindi mamati. Sabta ninyo. Kini. Okay. Sabta na ito na. Bisan unsa nga musulod sa baba sa tao, hindi makahugaw ka niya. Hindi kaon niya sa baboy. Musulod siya yung baba? O, si Kristo may nilo na ni Brad. Ngani, hindi makahugaw ka ninyo. Ako pinag-aili ko habang pag-itso nila. Ang makahugaw sa tao, mao katong mubula kaniya. Katong mga pamalikas, katong pagdaot, mga maritis yung mga mirasol, mao na yung makahugaw sa tao. Di na din pagkaon na makahugaw, panahon ni Kristo. Si Isuol, panahon pa ni Propeta Isaias. Wala na itong siyandag kung sa panahon ni Kristo. Kanya, ginugangan pa ni Kristo. Okay, tiwas na ito ha. Bisan unsa ang inyong panabot sama. Nasabat na sa Kristo, kaya huwag kasabot ang mga apostoles. Hindi lagi sila mga ubabol, ang mga apostoles. Tungod na Old Testament context, kaya yan di kutlo. Nandok sila mga gusunog eh. Hindi mo lang ko lang itong ginawa. Sa lihang bibiya na siya sa talo ng katawahan yung sulod sa balay, ipamuta na siya sa iyong mga tinunan ng hitungon sa maong panultihuan. Ito yung iman ba? Naanta na ang sulod sa baba, di makahugaw. Ni ingon lang po ng mga apostoles, so may sila kasabot. Sabi sa mga dito, kaya ako po, kaya ako na nila. Ang hindi lang may kaugong ba? Yan, lagi na ganang mga, ganang may daong kwan, humi kay pagkatimpla, kagalina, gumba man akong suda. Sos, ako mo libahog ang ganang itaw ko na. Sos, lagi na. Namin ka rin sa gumba. Namin ka rin sa baboy. Walang hindi mo na mga puso sa sabi. Kaya ko ito, mga ako nata. Wala na mutaki na sila pag-usap. Mag-isulti naman ni Kristo ang tanang musul. Tanang ha? Wasi yun. Ang pipila lang na pagkaon ni musul, may hindi makahugaw niyo. Kung sige mo niya? Ang tanan. Hindi na ba siya? Bisan unsa. Bisan unsa. Balik eh, general. Bisan unsa nga musulod sa babas. Ibalik ka po niya. Bisan unsa. Kung baboy, apil na. Bisan unsa. Di ba? Kapag nagbaboy, apilis ka sa unsa. Bisan unsa nga musulod sa baba sa tao, hindi makahugaw ka niya. Hindi sunat nos disilibi. Okay? Hindi man specific na, Lord. Iklaro, Lord. Ano itong disilibi? Okay? Hindi mo tatay ko, Brad? Kaya ang pagkaon, dili man musulod sa iyang kasing-kasing. Ang sali ang pagkaon, baboy? Musulod ba ng imong ba? Inikaw ang pagkumusulod sa kasing-kasing ng baboy? Hindi. No? Ano iklaro nila Kristo? Nagto sa iyang, kung hindi, nagto sa iyang tiyan o mugula sa iyang lubok. Pinawa nila eh. Hindi niya makahugaw, kayo mabuwas naman. Okay, sunod. Ano na pong buwas ang mabasa? Sa pagsulti ni Jesus na ini, iyang ipahayag na mahimo ng kanon ang tanang pagkaon. Yay! Kasi, hindi ni Kristo, pamakay ka mo o sakta kini na pagtulungan. Muna ang Brad, kami, mga ako na dito, pinanuman, niingon man si Kristo. Ang bisan unsa nga pagkao, na musod sa baba sa tao, hindi makahugaw. Muna ang, hindi na tayo impyerno ng reksunan, nagiklaro ni Kristo, busan sa pagsulti ni Kristo ni ini, iyang ipasabot, nga pwede na kanon, ang talang pagkao. Muna ang alkansi ka, Brad.
Gigamit man ninyo versikulo ha, abi suba sa akong pangutana nga ngano, nga nanudlog pa man, ang mga pari sa Romano Katoliko nga ipakaon ang hugaw na nagsama sa baboy. Karong tubak ka sa Marcos 7. Karong yan sa Marcos 7. Sa pagkiyo ni Kristo nga, malinis ang tanang kanimun. Pinaman na sa linyo ni Kristo. Malinis ang tanang kanimun. Pagkiyo ni Kristo anak. Kung sa may background sa istorya, nagipangkaon sa mga apostolis, nag-iingnan ang mga apostolis ng kaon sila. Kung sa may background ng istorya, kung sa may nagikaon, kaming baboy o tinatay, nawa sila mga apostolis ng kaon. Pwede siya nga kung tanah. Buti kong sa may siya. Okay, salamat. Pwede kong tanah yung brad. Kung sa may, oh, akong pasport? Sa pag-abi, kung sa Marcos, okay, ngayon, ang mga ilis kategorikal. Una nga, ipapatay mo itong protigosan. Itong protigosan, nag-aliman ng pagbaboy. So dito sa ulit ay doon ang ibaboy, ang ginimahan. Diba? Una nga, iklaro din eh, bilik lang pagpaghunaw. Kuli pagkaon ang i-highlight ni Kristo, diba? So apat ito yung hinon nga paghunaw po. Pero magkapinan ni Kristo. Nga bisan unsa nga inyong kanon. Kasi yun, bisan unsa inyong ihunaw ha. Bisan ang hunaw po, mabing ang baboy na. Hindi ko naman sa bisan unsa nga musul sa baboy. Hindi ka makahugaw ka rin. Unya, tumalik kong basa ko ha. Pinipinipin ko, pagkaon na dyan eh. Okay? Lingon ang itong Ginoo, kay ang pagkaon, dili man musulod. Ha? Kaya? Dili musulod sa iyang kasing-kasing, kung dili nga ito sa iyang tiyan. Kung unya, mukula usab sa iyong lubot. Sa pagsulti ni Jesus ni ini, ano nga? Iyang gipahayag, na mahimong kanon ang tanang pagkaon. Sa ito pa, doon ay gibaway sa una. Pero karon nihatag na siya o kumandan. Na puwing mahimo o kanon ang tanang yan naman gibawa lagi ang baboy ato makapinan si Brad sa 1 Corinto 10:25 paminaw ha makahimo kamong pagkaon sa bisan unsang karne na gibalingya niya sa merkado walay pangagad sa inyong konsensya makahimo kamong pagkaon sa bisan unsang karne asa gibalingya sa merkado dinis sa merkado na baboy ba? Ang pwede dahi. Na, 1 Corinto 10:25. Mo nang brad, sige mong pangutan na, nang sa konteks na, diba? Pagmunaw, huwag ang pagkaon. Connected ba na sila? Okay, saan ang pangutan natin ang brad? Saan ang pangutan na, pangwa? Kaya nangyipaw na ka, Bro Darwin, na kining ang issue di ay dala. Nga mo nga nakasulti si Kristo na mahimo ng kanon ang tanang pagkaon, tuwag kayo na nga kung sila sa paan, huwag kami nga, ano ba sa sa paan nga wa manghunaw sa kalot. Wa manghunaw. Muna ni Jose Cristo, nga di na makapagugan sa inyo. Kaya ang isyo ng na nabawag si Cristo na paan ang ipagkaon pero wa lang sila manghunaw. So karong pili, ikaw man siya nga dito ko sa Holy Land. Gagad na sa Sabado, bro. Naigilitan yung niya, nakarecord na. Sa Holy Land, na ako nung nag-ahit ko baboy. Pero ang pangunta na, apil ba kaya na sa ilang nang ginaan ihatag na pagkaon isip panang pagkaon ng susang order isa kami na ba na may mga on mag-inaw sila baboy para ihatag nila
ngayon pa kauna. Tumunan yung pangunan niya. Walay gisulti sa inyong labaw ng mga pare may tungod sa paglapas na ng pagkaon? Nanak, nagtahiusa ba kaha ang inyong mga pangatarungan sa mga labaw niyo? Kamitan doon niya, bro. Abusan siya ba? Abusan siya na. Kiligrim nila dito sa huli lang. Tawa ba ng mga pare? Observation na sa mga pare. Kasi naipapo dito pa na rito ka. Okay, salamat kayo, Bisogon. Hindi na yung issue na ito ang pagkaon karon. Sa first century, kuhan sila naglalis. Ang mga apostoles nimon, 1 Corinthians 25, pwede na yun yung tanon ang tanang dibaligya at karne sa merkado. Hindi sa pagkaon na ito, na yung kating baboy, wa? Mga mas na paglo, pwede na tanon. Muna nga, sa first century na, nasulubad na ilan. Ano pa kasulubad na ang mga sabagis na pa? Kaya naman, puro radyo ni kaon nila, huwag ipapahulay. May kaon man lang kaon, ipapahulay na yun. Puro na yung topic. So na ni, kapahulay na po na sila pahulay. Huwag na ni pagkaon, dito na may pahulay. Huwag nilang ninyong doktrin, kaon o pahulay. Founder sa Seventh-day Adventist Church. O niya, sa pagtungkot niya, na 18th century lang eh. Hindi lang pagsupak-supak o pagkaon o baboy. Yung umaman sa Adventist 17th century. Muna nga, bunga rin din sa sayok ng panabot ni Ellen G. White. Yung usap na babae. Bawal baya mahimong mutudlo ang babae sa panahon sa mga apostoles. Yan nahimo na ng founder nila. Muna ang kiling-ilang grupo anti-biblical. Nga na sa 1 Corinto 14:34, dili ko musugot nga ang babae mamandok sa tibok iglesia. Yan naman, kinahanglan ang babae ibigyan sa iyang banat. Di kung manindot na dito sa ministry of exorcism, kaya natin yung control kasi mong bana, curse tayo na. Shhh! Oo, nga, sabok. Ano? Curse tayo na. Ang masumpa ang curse sa demonyo, ayaw, meaning ayaw labaw sa mong bana. Pwede ka ma-express sa mong sentiment with great respect. Hindi ka magbuot sa mong bana. With great respect. Kay curse tayo na. Kaya ikaw na magbuot sa mong bana, ikaw na lang diktahan yung under the saya, curse na.
isa ko na ito na. Mga bata, kaya din ni Karol, pag-an-an ninyong ubi, kanunay ang inyong asawa. Ano man? Para mahimong obedience. Sumod ka lang, pag-an-an guys rin, obedient? Para mga obedience, no? So, Karol, unsa na eh? Unsa ko na ito pag-break ang curse, mga lumay? Obedience. Kung nang sa Biblia, pinahilan mo tayo ang kasama at ito sa ibang natin. Unya, ang saan mo po yung curse sa lalaki? Ang curse sa lalaki, irresponsibly. Di na kahuna-huna sa iyong pamilya. Kung ay curse sa mga bana, sa mga lalaki. Kung magkainom na, isa pa nga, brad. Isa pa nga, brad. Isa pa nga, brad. Nakayon lang isang banga. Pre, one for the road, pre. Ayun naman, dahan naman ni pre. Kaya irresponsibly na, curse na. Wala nang kay sustento sa mong anak, curse na. Sa demonyo. Kasi natin na to, authentic law sa bana ng tos asawa. No? Wala mga bana na niya ni Karol, ayaw na mo tanaw sa mga legs at mga buti. At tumatanaw sa legs ninyo, asawa. Ang buwan pala lang, isang luod. Kaya magalang yun na mga asawa. Ayaw na tumatanaw sa inyong bana. Bala ng luod. Ang buwan pa na yun. Muna. Ang bako na yun. Pag-ibig na ng buwan. Muna nga, katawan sa Diyos, kanya rin ka rin, at tumatana rin ba? Huwag na rin ang isyo sa itong panahon ka. Muna nga, hindi nga ito kung puro ni Kaon o ito ang ulay ang isyo sa itong mga pinangga. Next, so, huwag ka rin pong nanang mo, puro na Kaon? Sino ka Kaon? Sino ka Kaon? Ako eh, pangwap, kaya hindi ko kaya pangwapan. Kaya hindi ko kaya pangwapan. So, salamat kayo, brother, rin sa lindot na matuba. Kasi na ba ilan yung tanong ba? Yato yung hangit. Kasi na ba yung mga pastor na nga rin ka rin na ang panahon? Okay? Okay? What I think? Ryan? Na? Doon lang mo dirihan ang Ryan na yata yung sing. Huwag niya, limitan ka na ito kay kaya mo na ito chance mo ba ng tanong? Okay? Ipuro ni ka ko? Pila na ito. Ipuro mo ito ano yun? Pila na ito ang apuntana. Isa na lang. Isa na lang? Isa na lang. Dahil mga katoliko, ito mga katoliko, ito mga katoliko, ito mga katoliko, ito mga katoliko, lukod di humba. So, siro, isa lang pumunta natin. Pagpunta lang ito mga katabi ko. Last question pa lang ko na. So, limit. So, Karol, kay ni... Narumok mag-review, no? Sa resulti ni Brother Wayne, yun mga... Dili na issue sa panahon karon. Ang bahin sa... Kini niya ang pagkakong sa baboy. No, muna yung iyong hang... Narumok. So, Karol, atong basahon. Kaming basahon nga sulat ni Bo Sanchez. Year 2020 panjahangan ang kasunan. Lakas naman na. Si Brother Wayne nga, di na kung issue ka ron, ang mahitungod sa pagkakon sa baboy. Ano ang basahon eh? Kung nagkahiusa ba ang ilahang pangatarungan ni Bo Sanchez o sa uban ng mga labaw pari pa ni Brother Wayne. Di naman eh, nagpo-contributors ng mga nagsulatan ng mga pari. So, ato lang yung basa ko na yung last naman ko. Culture and social norms in the time of Jesus and until now, look down on dogs and pigs. They are both considered unclean. Pig meat is not kosher and not allowed for consumption. So, tinikang question. Ningon mo ka, Brother Wayne, na hindi na issue sa atong panahon karon ron ang paghisgot sa pagkaon sa kaming baboy. Nasa iyong pare ay ang sulat sa inyong libro. Ngayon, matunin ni Brother Wayne, no? Silang atong kabataan mo ito na, no? Nasa iyong pare, pagkakasulat mo sa pagkasulat yan, ha? Kaya na ang pare ay ang pagkaon sa kaming baboy. Ano na? Dogs and pigs, they are both, sila doon, both considered, pastors, unclean, unclean now. Considered na gandaan sa unang pali ay, sa panahon ni Cristo, o hangtod daw isyong sa 2020. Kapagkasulat ang pangtana, Brother Wayne, nasa iyo, pali ay, ang kinayang nagsulat anak,
kay imo lagi man kay ang mga issue sa what nay issue ang karon ya sa iyang hangtod ka issue pa mo salamat din bro no dala tubag sa iyang dali ang ibasa ato ra iyang ibasa mo nut tubag kanang mati usab tun din ato okay ito balik ibasa culture and social norms in the time of Jesus. Dato pa, panahon ni Kristo, ang kultura, o ang social norms, in the times of Jesus, and until now, tingnan naman, hindi pa silang Kristiyano dito. Mga Hudyo mo sila dito. Ang mga Philippine side, may mga Kristiyano. Kato, kakaw sa baboy, dito mahugitan. No. Kato mga Kristiyano, may ako baboy. Pero mga Hudyo, until now, may mga baboy. Di ba ko na, kung ito ba ganina, naminaw ko ka? Yan ang inyong paluwa. Look down on dogs and pigs. Di ba siya sila mga ulang mga Hudyo? Ako yun yun. Pero mga Kristiyano dito, kinananay, oy. Kinananay baboy dito. Ang kinakultura, referring to the Jewish culture and to the Jewish norms, social norms nila. Dili sa Christian norms. Dili sa Christian culture. Nakasakta ninyo? Muna nga, ako context pa ako pinagay. Pig meat is not kosher and not allowed for consumption. Tingnan naman, ang kultura sa mga Hudyo. Hindi nyo sila makaon, angkod karon. So ang isunod nila, dili si Kristo. Ang kultura o social norm sa mga Hudyo. Nasabta ninyo? Bale kayong makutana kay paligunod sa Tito's Brad. Di ka, ito palahon ako ba? Di ba sa mga nagkakari, di ba? Okay? So, bro, liko sa loob, may makutana. Kasi, pwede na, liko sa tari. Okay. So, itong daagtan sa kumbahan, salamat kay Brad Wilson. O, sige, likod ka naman. Likod na natin. Tanong ka naman bago. Okay, nalist lang na si Pastor Grace Bacalares. Tingnan siya na ang bata, di ikaw. Ang ilang head of Diyos Cagayan de Oro, ang bata kuno, gili, tao. So, kining baptin ni pa ni Mahoy. Una ang God po niyo pumukaon sa baptin, kaya na-prepare man sa panapulog, mitsun niya baptin. Pwede ba tao kaon na niya? So, okay, pumunta na lain. Lain na po. Eh, pumunta na lang. Pero ba, puro pagkaon. Ano? Brad, paila ang imong na? Imong Christian denomination sa on? Kaya ko papa mo. Ah, sige. Pwede ba yan? Kaya ko papa siya. Ah, hindi ka yung baboy. Ikaw. Bro, gusto ko. Kasi nga niyo. Gusto yung mga tinukuhan. Lang sa baptist. Ah, baptist ay baptist. So, gilip baptist. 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 Ah, landmark din eh. Pamador din eh. Ay, kung pamador. Ang kahit na po itong pamador. Sige ka kayo, Brad. June na bago. Brad, June. Kasi bro, pamitan. Bro, nandun ako kanina. Sa'yo kong ibangbi. Bro. Suko, itong sa Old Testament, doon naman kayo doon ka
Sinanan, huwas ka nabiya, doon na yung historical context, doon na yung cultural context, doon na yung textual context. Ang uban kayo, wak may context, doon ang out of context. Doon ang kasubuan, doon na yung duhalrad, nabahin mo doon. Doon na yung divine law, ikan was ceremonial law. Ang nga na po, nautumang po to. So, Mari, duhang kamatang kumalaw, divine law, mananggikas ginoo ng Ten Commandments. Hindi na mausap, hindi ka nang sino ko dyan. Ganang sa naman niya law, it is made by Mosaic religion. Sa Moses ba? O nang sa buha, Tristan, nang tayinig na sorona, di na tapag kamatagumon sa pagtuman sa kasubuan ni Moses. Wala, it is referring to the ceremonial law ng pagkaong baboy, pagpili sa adlaw, kung sa adlaw ang ipapahulay, ceremonial law na siya. Di na direct sa ginoo. Nasaktan? So kung nag-iingon ni Kristo sa Mateo 15:9, ayaw ninyo ipadayon ang pagtuman sa pagtulunan niya di kabilin-bilin sa inyong katigulangan. Muna siya isiringon niya, no? No? Apila niya ng pagkaon sa baboy. So kasi nag-himo anak, silang si Moses. Pero medyo na directly sa Ginoo. Kaya ang Ten Commandments mo muna yung higas Ginoo, directly sa Ginoo. Masa itong sugo, magigas Ginoo, divine, no. Di na mausap. Why apil ang kaong baboy ito? Kasi nag-himo anak kaong baboy, kaya mag- sila man si Moses. Muna gi balaod na lang nila, hindi mo kaubabay. Pero si Kristo, gusto mo na ingon, Diyos sa Tuhan, ang Diyos na nahimong tao. May naingon, Marcos Kapitulo 7:14, ang tanan ng usod sa bapa sa tao, inikaw ninyo, trabo, asasod, sa bapa sa tao. Hindi pa siyong lubot mo, okay? Ang tanan ng usod, bro, tanan yun. Apil tanan gipangdili ni Moses sa Old Testament, tanan niya musod sa baba, tanan ha? Why ang misik? Dili makahugaw sa tao. Munang pwede na dito mga untanan. Amen? Amen! Kasi naging muna na, dili si Father Darwin. Dili si Moses. Kung dili ang anak sa Diyos na nahimong tao. Amen? Laro! Munang ayaw na mo. Alam mo, lagi ka ang baba yan. Tanan, little for everything. No? Kaon damay, no? Kaon damay yung son, no? Damay. Krispihan, no? Pero ayaw mo palabik kaon pon. Di panahon sa katsila, gamay rin namatay sa espada. Pero daghanting namatay sa kutsara. Pinoodil eh. Mula na kung doon ay drink moderately, eat moderately pon. So, sunod pa matanay sa on? Gamitan na lang ito, tagtulong ka pumunta na? Mas alas, brad? Ipailay mo ka, agalingan, bro? Pailay mo, man. Nagbibigay sa lang, bro. Bukos si Brother Jimmy dyan kung saka. Ako pa hutan bro. Ang napuro ba kasubo na lakas ng doktrina Kristiyana, mao ba niya ang napuro kasubo na lakas sa Biblia? Yes. Okay. Salamat po sa mga sa so, akong basahon ang Biblia, labi na bugata. Iksodo ka pinuro ba yung tempo si Kurutso? Hinumdungin na santuso mo ang adlaw sa sabado kung tulay ang pangpana. Kung sa man ang santuso sa mga sa Biblia, sabado, domingo. Salamat si Brad, no? Kamantay mo, kanina ang guha. Kumain sa pagkaon, mula yung liro. Mata yung lalaing doktrina ito. Ano ba yung pangunan na? Bilang muna, magtubag ka na. Huwag yung mamamati. Ang mga pangunan na, huwag yung mamamaki sa mga tubag. Pwede, pangunan na mo, lagin, bro. Eh, nagkunan ako kanina, kumain ang kaon, ipapuhulay na po na, bro. Natinoon ako ang misopin, dili. Ay, kasi balik-balik, ano. Pero ito nagtubagon. Okay. Adlaw ba? Sa panahon sa mga Hudeo, adlaw ang Sabado. We never follow the day. We follow the person who is Jesus Christ. Yes. Amen? Nasaktan? Yes. We never follow the day. We follow Jesus Christ, the divine person of the second divine person of the Holy Trinity. Wala nga, ganong iba na talibisan, the banhaw siya sa adlaw Domingo. Wala yung nagpahulay sa adlaw Sabado sa pagkabanhaw ni Kristo. Human pagkabanhaw ni Kristo, wala yung Kristiyano, wala yung sumusunod ni Kristo na pahulay Sabado. Panahon ni Kristo, wala siya kabanhaw, Hudiyo man sila. Hindi, historically speaking, Sabado dyan, kay Hudiyo man. Kunya din naman ta Hudiyo. Kung sa Kristo, brad, sabi na rin, delikado ni Kristo, Hudiyo. Ang Ricardo yung pinagpakodiyo niya. Hindi na yan? Ang pangasama na? Kaya puro na yung isunod sa hudiyo. Ang mga hudiyo din mo kaupawal, hindi ko silang kaupawal. Kasi si Kristo yung ako na. Yung naging una si Kristo, tanan na pagkakon ng pwede na. Okay? At Trace, no ibino? Hindi mo natuwanan ng pagkakodiyo niya. Sa pinanayang Trace, no ibino. Kanang mga sakop sa pundok ni Satanas, no? Dari pundok si Satanas.
Uy, nabasa ko na? Kinsa niya yung mga pundok? Nalihan, Brad? Okay, nalaw? Okay. Nalihan yung pundok si Satanas. Nabasa ko niya. Nga nagpapahudiyo! Kusa to? Nagpapahudiyo! Nalang! Dupli na sa'yo! Ilang sundok! Ang hudiyo ni mukhang baloy! Sila po, di po mga abaw! Ang mga hudiyo nagpahulay sa bado! Nagpahulay po sila sa bado! Nalihan yung pundok ni Satanas? Nga nagpapahudiyo! Mga makakon! Nagbasa ko ha? No? Mga makakon, payukbuon kanimo, aron sila. You know? Paduulon ko sila kanimo, aron panudhon. Kung pagyukbuon kanimo, aron sila mahibalo. Nagihigugma ko ikaw. Sino na naipundok ni Satanas? Nga? Nagpakaudiyo. Kita mga katulik, wala namang pakaudiyo. Nagpaka-Kristyano na ta. Because we are follower of Christ. We are not follower of the Jesus religion. Amen? Amen! Sa atong sugaranan, dili ang sinurimon ng lo. Manang, ang iyang ipili ang daw sa lo. Mora yung mga hudiyo man. Sa bato man ang mga hudiyo. Ato ka sa kuan ron, ito naman lawa. Mercoles? Ato ka dito sa mga hudiyo, berni sa gabi, muna na sa bato. Okay? Berni sa gabi, sa bato na na. Hinig sa bato sa gabi, dinigo na na siya. Muna, ato ka sa mga hudiyo, why trabaho? No? Sa adlaw na Sabado, bawal ang magtrabaho, bawal ang magnahoy, bawal ang magluag. Nasugot mo? Nasumbraan. Muna, istrikto pa ang mga Hudiyo sa Ginoo. Muna, nga piling atong igsoon, nangyong na bukanin niya, kung magkauna na ipapahulay na muna. Puro ang mukhin nila, taon na ipapahulay na yun. Nakalo ah, ito po. Nino talaga din na po ni Papahulay. Ako ba dito makukulatan ha? Sa Exodus 20, versículo 8, kung sa mga isang puso, sumala sa basa, Sabado o Domingo? Sumala sa basa niya. Ano ba? Kanang term Sabat. Balik sa Greek, so na sa Hebrew. Sabat is rest day. Hindi dito siya ngaan. Kumubalik ka sa Hebrew, bro, it is a rest day. Okay nga. Iba mo, gibuhat ang tao, base sa Genesis, kapila man siya gibuhat? Sa kino? Ika o no? Ipanginaw mo, gibuhat mo sa ika o no? So ang ikapitong adlaw sa Ginoo, may unang adlaw sa tao. Okay? Ang ikapitong adlaw sa Ginoo, ang ikapitong adlaw sa Ginoo, may unang adlaw sa tao. Muna nga, wala ito ng pabalandungan, at alam ko doon ang balang kasulatan na, Leviticus 23:39. Ang unang adlaw, sa to? Ang unang adlaw, o ang ikawalo, sa may una o ikawalo, maura mo na. Sa may ikapito, Sabado, ang una, Domingo. Ang ikawalo, ana, unang adlaw gabo na. Okay. Ang unang adlaw o ang ikawalo, mao ang mga adlaw nga hingpit nga pagpahulay. So, bisan sa Old Testament di ay, dili lang ikapito. Nasabtan ninyo? Kaya ikunik man sila ikapito. Sa may ikapitong adlaw sa kalendaryo. Ano yung sunod niya? Ano? Sabado. Therefore, Sabado di ay ang ipapahulay sa Ginoo. Padayon lang mo Sabado ko ganahan ninyo. Hindi mi magbuot ninyo. Basta kami Domingo mi. Wala na problema. Kung ganahan mo Sabado, padayon mo. Nya Domingo man ang unang mga Kristiyano. Padayon sa mi pagsunod sa unang mga Kristiyano. Imong tanan ko nimo, gibantik man eh. Kinsa man sa mga apostoles nagpahulay og Sabado after nabanhaw si Kristo? Brad, among tanan sa ko gamay kay gibantik man eh. Kinsa sa mga apostol after sa resurrection ha? Ayaw ko basahi kay nang wa pa siya mabanhaw. Human sa pagkabanhaw ni Kristo, pero di na mo ni isyo kung ganahan mo Sabado, well and good. Ang Domingo ra gud bumi ang buot mo sa amo. Mura mag mao ra jud nay basihas Ginoo kung di ta mo pahulay Sabado o Domingo di ta kasus langit. Oh. So, Brad, kinsa man Brad sa apostoles nga nagpahulay Sabado human na banhaw si Kristo kinsa? Nagpadayon gud buhat 17:2. Ah, 17:2. Sige, basahon na to ha. Buhat 17:2. Ato, basa. Nagpahulay sila, Brad? 17:2. Okay, 17:2. Bro, nagpahulay sila sa adlawng Sabado? Okay, 17:2. Ato, basahon na. Unya, 17 ni. Miyagi si Pablo ug si Silas sa Amphipolis ug sa Apollonia. Umiabot sila sa Tesalonica. Dito may usa ka sinaguga sa mga Hudiyo ug miadto si Pablo.
sumala sa iyang nabatasan sulod sa tulo kaadlong igpapahulay, nakiglantugi siya dito sa mga tao. Wa man mo simba, nagsigsupak-supak man dito. Okay, kini jud may simba. Okay. Wa nisod lang siya dito kay ayang kinaiya, iya jung koreksyonan ang mga Hudyo kay kung pau kauban pa sila, di ni makiglantugi. Nakiglantugi man. Nya, kauban ni sila. Okay, di ni magamit. Andirita sa klaro jud. Acts of the Apostles chapter 20 verse 7. We met on Sunday to worship and celebrate the Master's Supper. Oh, na nagmisa sila. Unsa to? Sunday. Okay. Bro, wa man ni magpahulay, bro. Naglantugi man eh. Kanabang og ang si Pablo ni sud og nagampo og nagpahulay. Nakiglantugi tanawa, balik ko na to ha. Paminaw, bro. Sulod sa tulo kadlaw ingon na batasan ni San Pablo, nakiglantugi siya dito sa mga tao pinasikat. Uy, nagdebate man sila. Wa mo pahulay. Tarunga ko na yung teksto pinangga, no? Wa jud mabasa rin, nagpahulay si Pablo sa ikapitong adlaw. Atong tiwasog-baso, ha? Og iyang gipasabot, og ipamatud-an niya ito kanila, niya ang Mesiyas kinahanglan gayod mag-antos sa baban. Uy, nagwali man ni San Pablo, no? Nagwali siya. Nakiglantugi siya sa mga nagpahulay sa bado. E kung kauban pa sila, uy, di sila maglantugi. Bro, asa may laing teksto ni mo, bro? Unda pa ilain? Di, wa ba ni mo, bro? Bro, okay. Sa mga usap. Sa ako sang okay. Di, wa pa mabanhaw si Kristo ani. Kana nabanhaw si Kristo lagi. Marcos 1, mo po ganay pagkataon Kristo ana. Ang akong pangutan na bantay ha. Oh. Bantay ha, human nabanhaw si Kristo. Kinsas mga apostoles nga ningon sila magpahulay ta sa ikapitong adlaw. Human sa pagkabanhaw ni Kristo. Okay, sa 1 Corinto 16:1 nga 2:2, unang adlaw na sila magsimba nganuman, unang adlaw si Kristo na banhaw. Moro na rason jud. Kay kung wa pa banhawa si Kristo, kawang among wali, kawang usab inyong pagsimba. 28:1, ningon dinhi. Human na nis pagkabanhaw, akong gikutlo. Kay arita sumas pagkabanhaw kay Hudiyo man sila sa una. Oh. Parang ma doon na sila kalainan sa mga Hudiyo kay kung padayon sila sa Sabado, wala sila kalainan. Di ba? O, oh, ano tayo uniqueness, ana? Kining mga kuan, copy-paste na ning atong pinangga. Karon, sa hapit na matapos ang adlaw ng ipapahulay, o sa pagbanag-banag sa laing adlaw, nga mao ang ipapahulay, niabot si Maria Magdalena o laing usab niya Maria. Sa 9, o namahawa dayon sila gikan sa lubganan nga may kahadlok o kalipay, o midalagan sila sa pagpaybalo sa iyang mga tinunan. Magbalipayon kamo, miduol sila o gikuptan nila ang iyang mga tiil o misimba kaniya. Kung sa itong adlawa, sunod sa adlong ipapulay, Sabado man nila, mauna ang Domingo. O misimba sila. Bro, nakakita na ka, bro? Na? Nakakita na ka? Amuham sila. Asa mga libro? Iyan yung libro? Nara pa kayo limit ang pangutana mo. Salamat. Di, salamat sila kayo. Pa kayo usap. Oh, isa. Na pa kayo usap kayo. Last lang. Last. Okay. Ay, sa maglakaw, brada. Di ako nagpasibot yun lang ganina kay daguhoy po ko muli. Ah, sige, salamat kay Brad. Salamat kay Brad. Salamat, bro. Okay, sa imuhang gibasa ganiha, bro, nga ayong ka nga para sa mga Hudiyo. Ang pangutana, dira sa Genesis, bro, Genesis 2, na ano ba yung Hudiyo? Okay. Genesis 2. Okay, suwat na, di ba, si Moses? Na, no, good. Okay. Sige, sunod pangutana. Dira sa pasyong mahal, akong pagbabasa ko. Si bro. Moses, amo na, ang nagsuwat na mga Hudiyo man. No. Okay. Kanang Pentateuch, 5 books of Moses. Sige. Last na naman ako pagkabasahon sa inyo ang libro. Sa page 10, Pasyong Mahal. Ito'y pasunod sa atin ng Diyos na maawain. At kaya ipinagbilin na talimahin at ang Sabado'y ipangilin. Ang pangutana, unsa may ipangilin? Sabado, Domingo. Sumala kay Hinesis may. Salamat. Kaya nagtulog man din sa Hinesis. Kung balikon sa... At sa Hinesis na libro, nalalaman ay ganito. Nang lalangin itong mundo, nitong Diyos na totoo, kaarawan ng Domingo. Sa Hinesis pa ni bro? Marto, dahang salamat. Unang, before tamo gamit sa term, ang term Sabat, kibaw mo, gihubad na sa uban nga Sabado. Pero unsa may meaning Sabat? In ato ta sa etymology sa term Sabat. Diba? Ato sa, maghimo sa tagbagong term ron, kay makabasa sa lag Sabat, dito rin yung Sabado. Diba? Ang Sabat, meaning ana, is the day of rest.
aside for rest and worship, according to the book of Exodus. The Sabbath is a day of rest on the seventh day commanded by God to be kept as holy of rest. Seventh day. Wapay may ngan sa panahon sa Genesis. Wapay ngan. First day. Kaya kalendaryo. Panahon naman ni Kuan. Pope Gregory the Great. Ato sa ito papa. Ang nagamaan ng kalendaryo. Di ba? So kung ang seventh day, wapanay ngan. No? Pag-abot sa mga Hudeo, dito na. Ang meaning ana, adlaw nga ipapahulay niya. Kita karon doon ang mga taboy, adlaw ipapahulay. Kung sa mga isulti sa Ginoo, laing adlaw na nga ipapahulay. Ningon din niyo. Kay kung si Josue may pahulay na, dili na unta siya magsulti og laing adlaw. So, sa katawhan sa Diyos. Busa, may nagpabilin nga adlaw nga ipapahulay alang sa katawhan sa Diyos. Sa ito pa, ang gigamit din ni laing adlaw. Kung sa baduga po, hindi na laing adlaw. Sa samang adlaw. Nga sa English ini, o sa Greek concordance, ang gigamit nila is tauta hemera. Ang mita is after. No? After this day. O sa man this day? Mao nang seventh day. Ang gigamit kay after man, human sa maong adlaw. Dili man on this day. Kaya on this day, the same ra ng adlaw. Nasabtan? No. Ang pitok-pitok naman ninyong mata na usama ng after. Uy, usama ng on this day, I promise forever. On this day, the same day na siya. Wala po siya ngayon, before this day. Kaya kung before, Bernice. After this day man. Nga sa laing hubad, naghisgot na sila. Laing adlaw. Sa Grigo pa na bro, mita, tauta, hemeras. Mita is after. Dili na mita sa Facebook, no? Ang mita day term na after this day. Okay, bro? Salamat kay bro, Jeff. God bless, bro. No, okay, na pailay mga utana. Kay mo balik si Brad Wilson kung wa na ilay mga utana. Kay, ayun na po ng kaon. Ay, huwag ipapahulay. Lahit naman. Mga kapahuwa, puta. Ata na, magli. Audrey, isa ba ito papahutan? Si Brad John or si Brad Wilson? Oh, unyan na si Brad John kung wa na dyan mga utana. Kaya na pong lain. Napay lain? Dapa o, dapa. Adi, hands up, hands up. Gano'n itong chance ko ba? Sige na, hands up. Taga na ito na yung... Pahil na bro, niya... Pahil na si mga... Niya, atubang nito bro, para makita yung mga kagwapo. Mayong gabi, kanatong tanan. Labi na kanimo, Brother Darwin. Father Darwin, ako si Romeo Remitilio, usako ka katoliko. Ah, sige. Dayon, kanilang akong iklaro, yun, Father Darwin, kay... Labi na kay parte ni sa atong eleksyon. Atong miaging eleksyon, di malikayan nga naaging maghatod sa balay, no? Ipadawat yun. So, ako, isip ako, liminister ko, dili ko gusto nga, wako kasabot kung saan ni paggasto ng kwarta, ha? Ako ni siyang gipalit o sa kabutang, ako ni donate sa kapilya. Pero, ako pungutan na, Father Darwin, kung nakasala ba ko ato, kung sa akong posisyon ato, isip katoliko. Ay, salamat. Balik na sa eleksyon. Okay, dito sa Valencia, o file man jugog kaso sa mga mamalit. So, dawata lang bro, pero parokyano pa ka na ko, ipadawat lang kay atong kwaon ng serial number, kay atong ibalik panahon sa pag-file na itong kaso para nila. Okay? Pero nakasa ba ka? Dawat man ka. Kasa, juta. Kay corruption man na. Anak man magsugod ang corruption. Kay mamawi man na. Oh. O niya, di na mo maka... magkatupak. Kaya naman, ayun na magsupak, nakabahin na mo. So, ang atong pangayoon karong umabot kay eleksyon, tinuod niya serbisyo, ano bang libre na tag mga sakit ah? Ayaw mong pautuan ng 5,000, karun ra. Ang inyong gihuna-huna, karun ra. Pero importante ang umaabot, mga kaiksunan. Wako'y personal na kasuko sa mga politiko, kay pinanggan ako sila, because I love my country, and I care my town. Amen? So ayaw na magdawat, ing na sila, libre na ang ambulansya. Kaya ubang ambulansya, dilinong tanan, why oxygen? Asa mang kwarta ini? Kita pa'y mabayad sa driver. Kaya ba mo, ang tanang items nga gipalit na to sa merkado, dunay ivat. Labaw pa ang gobyerno sa Ginoo. 10% ang Ginoo. Ang ila. Kaya ba mo? 12%. Sa ibat lang daan, dato na ta. Di ba? Ang inyong sakyanan, iparistro, kada tuig. Tinoodili. Ang inyong yuta, dunay tax, tinoodili. Mao nang pagkadato sa Pilipinas.
kung mataro nagda sa tarong nga leader, mapahimusla na sa katauhan sa Diyos. Equally shared. Amen? Ha? Okay. Asa to, brad? Salmo 49:8, kay mahal man kaayo ang kinabuhi sa tao, walay igong salapi nga iyang ikabayad. Nya mapalit ra mo. Oy. Mapalit ra mo og 5,000, may nani pa dire kay pang down ni Rusi. Sunod buwan nagkisi-kisi na. Una nga ingna na ang mga politiko, wa mi magkinahanglan sa inyong kwarta. Nagkahina dito sa Canada akong manghod. Lipay kay sila kay libre ang school bus, libre ang eskwelahan. Yanuman mapahimuslan jud kung tarong ang atong mga leader dili kurakot. Amen. Kinsa man sila? Wa ko gi-mention. Basta katong mamalit, dakog puruhan mangurakot. Amen. Unang atong obispo in taon ni kanta taon siya damgo. Sunod eleksyon magdamgo na po na. Kay puro raman damgo ang kanta. Adilan ko mo kanta kay gaan na tong panahon ang uban, no? Si Baptist? Ali, bro. Okay. Atong gaan chance ko ba? Baptist nga. Salamat, brad. Pastor ka, brad? Ordinaryo. Sige, bro. Paila, brad. Oh. Kanang sumala sa ngalan sa bro niya. Paila si Jimmy Marson. Jimmy? Oh. Oh. Tagarin, bro. Ani ra barangay. Unsay kuan, bro? Unsay imong tinuhuan? Baptist. Okay. Unsa may imong kantahon karon? Naya akong pangutana. Oh, pangutana dai. Oh. Sige, pangutana, brad. Kaysa akong pagpaminaw dinha ganiha dunay guys Gutman sa Juan 3:5. Oh. Karon ang akong pangutana niya. Mao ba ni nga bunyaga sa pagtulon ang Katoliko sa bata ang girequire sa Juan 3:5. Okay, mao, brad. Mao. Oh, nga ang kadang pangutana. Kung mayon ka, di ba ang ganyan sa 1, 3, 5? Ang tao, matao, pag-usap, pinagi sa tubig. Kung ang tao, magpakatao, pag-usap, pinagi sa tubig. Pinagi sa tubig, espiritu, busa, siyang kasulit ngayon sa langit. So, makadesisyon ba di ay, ang bata, ang magpakatao siya pag-usap, aron makasulit sa langit, nga inyong pagtulon ang katulko, bata may bunyagan. Makadesisyon ba, ang pangutana na ko, ikadawa. Makadesisyon ba di ay ang bata, nga bunyagan siya. Dili makadesisyon ang bata kay wa pa man siya ibuot. Ang makadesisyon ana ang nanay. Oh. Kung di makadesisyon ang nanay, labaw pa siya sa bata nga way buot. Ikaduha. Ay, kada sa bata, wa pa kumahuman. Mo nang kinanglan pabunyagan kay ngano Galatia 3:13, ang bunyag ni Kristo may pag-ambit sa kinaiya ni Kristo. Ngano ato bang hikaya ikaw ang bata? Nga ang pagbunyag di ay may pag-ambit sa kidaiyan ni Kristo. Wala kaming Katoliko, kay gawas ang tao man, mabunyagan. Wala man yung mga dito. Gawas ang tao, gawas ang bata, gawas ang dagko. Ang term tao, generic term, naglangkob na sa idaran. Dila tayo may hugtiguang. Ay man, suko. Hinog sa panahon. Og bata, naglangkob na siya, general term na siya. Kaya ningon man si Kristo, gawas ang tao, dili matao pag-usab sa tubig o sa espiritu, dili siya sa kasod sa langit. Usa man ang tubig diha, nagsimbolo na sa bunyag. 1 Pedro, Kapitulo 3:21, ang tubig naghulagway sa bunyag. Ato i-simplify, gawas ang tao, dili mabunyagan, dili kasod sa langit. Unya, kay ang bata, tao man, di na kinahanglan padakon pa siya. Kay tao man, waman mo si Kristo, gawas ang dagko. Di mabunyagan, di kasus. Gawas ang tao. O sige, appeal. Next, muta na. Bro, ganun sa ba? So therefore, ang bata, di na kinalan padakon. Gano man, tungod kay ang gisulti ni Kristo, gawas ang tao. Appeal ang bata niya na, Ikson. Gawas lang kung barani mo ang bata, di tao. Sunod pang muta na, Ikson. Muta na. Kanang word nga bunyag or batismo, bautismo, kwa na, kanang personal decision na. E, pasabot ba ni mo, bro, ang bata, mo desisyon na siya nga sa iyang kagalingon na ibunyaga na siya. Okay, salamat bro. Natubag na bro. Ang ginikanan lagi mo yung mo-decide. Okay, tama. So, ang ginikanan mo yung mo-decide. Patiwas ako, explain sa. Ah, sige, sige. Tiwas, kaya akong pagkutan na, no bro, imong tubag taas. So, pa-explain mo na sa kong taas, aron masabot na yung katawan, kung siya gikahulugan sa bunyag. Or batismo. Oh. Sige bro, padayin bro. Ikidahan, pagkutan na. Marcos 16:15-16, basahan din niya. Aron kasabot kita, unsay kahulugan ng
pulong bunyag Greek word sa Ginoo 5 Juan 3:5. Basa ha. Sige bro. Oh. Sa dakong Marcos, okay, this size 15 hanto this size. Tumasaon ba na? Sa dakong kamatinumanon. Ako nang gi memorize da. Basalin mo da. Yeah. Sa, oh, da. Ay sag sapo. Oh. Sa kadakong kamatinumanon si Mong Mando atong tumanon. No? Mateo Marcos 16:15. Og siya mingon kanila, panglakaw kamo ngadto sa tibuok kalibutan. Kinsang subject? Tibuok kalibutan. Og iwali ang maing balita ngadto sa tanang kalalangan o binuhat. Siya nga motuo og magpabautismo maluwas. Ato pa, ang magpabautismo maluwas. Yan delikado ni ila kiwa man pabautismo eh. Muna bro, nga tanang kalibutan man yung pabunyagan. Unya, ang motuo og magpabautismo maluwas. Nga wa man giapilang bata. Delikado. Unya, ang bata doon naman yung pagtuo. Ni Alinis sa Marcos, atong lakandaan. Marcos 9:42, no? Balik-balik, muna lang pangunta na, wanay lain. Bisan kinsa nga makaangin sa pagpakasala nining gagmayng mga bata nga nagtuo ka nako. Sa ang bata, doon yung pagtuo. Mingon man na, mapalao pa na. Nga ang bata, doon yung pagtuo. Gilakan na nato. So, ang mutuo o magpabunyag? Delikado, imong bata. Sunod, pangunta na. Kana, gipasabot manimo nga ang gipasabot ni Ginisos sa Juan 3:5 nga busa ang tao magpakatapo usab stobig o espiritu usa siya magsulod sa Ginian sa langit o katong inisturihan. So karon klarong klaro ba diha nga kanang pagkaisturihan ng Ginisos dagkong tao nagisturihan kaya ang dagkong tao may makasabot ha? Kasabot din ng bata be pag istorya kong magbata 8 kabuan 9 kabuan pag istorya kong magbata kasabot ba be naman kita mga anak tanan kita tanan na mga anak istorihan kung ano na to ng bata kasabot ba 9 kabuan 8 kabuan. Oh, muna, Marcos 16:15, ang mutuo o magpabautismo maluwas, kinsay mutuo dagkong tao na. Oh, Mateo 28:19-20. Paluwa. Okay. Salamat kay Brad. Okay, sige na. Pinata, pinata. Kuasa. Musami na. Naglami na. Sige. Agresibo ring manuka. Relax naman. No. Oh, kalma lang kay... Kay di may gusto nga na matumbag kalit. Nga na, masakit agasing-kasing. Oh, paminaw sa bro. Oh, musapaw lagi ka ba? Wabay ako musapaw ni mo ganina ha. So wa jud ni wa mo dapig niya ang yang teksto. Mateo 16:15. Balik lang gud ta ato yang teksto. Ang mutuo 16:15, ang mutuo ang bata do nay pagtuo. Di ba? Check na. Og ay sa lagi musapaw lagi. No? Wow na nga okay, ganan ka pagkamasulti? Gaya na, ihatag na microphone. Minor ko. Ikaw lang isa tabi. So, ako yung, tiwas ko explain, bro, di lang ko mingin mo, pader kay, ang Biblia, nagingon, ayaw ka mo pagtawag og amahan kay, usa lamang ang inyong amahan, mo ang to sa langit. So, bawal ang tawag og father. Oh, mana, di lang ko mingin mo pader, mo yun ako, bro, kay kita na iksoon at tubakan sa Ginoo. Pwede mong utahan ako kay May. Ana, bawal din mo tawag og father, basta di ni mo, basta... Di, padala sa ko sa akong puta na! Di, before na. O sa may tawag din mo sa imong papa? Pre? Papa, ang pangalan, God! Oh! Di, o sa may tawag sa imong papa? Amigo! O sa may... Tawag na itong papa ninyo. Papa, ano, ang ngalan? Tawalon! Tawalon nga, amahan! Pwede tawag ang pasabot sa Ginoo, espirituhanon man. Kung doon ako'y mabasa sa San Pablo, nahimong amahan, tumos mo yung balita. Daiwato ni mo. Pero, pamilya. Kanayang mo lang nautap, diba? Pagkata ato, padayon na itong bautis mo. Ano, ano, di lagi ka. Ah, sige, sige. Padayon na itong bautis mo. Basa ha, kuno, Mateo, 28:18-20, unsay, gipasabot niya sa Ginoo. Okay, ito sa itong basahan. Adi, ano sa langap, before si Padre mo tubag, ano na Brad? Ayaw, lukso-lukso si mo po, tana. Mateo, tesa, gamit ka ganina, Marcos, 16 ganina. Tesa, paminaw, sa. Taka ka, isa na. Ayaw mong pangunta na ganina, mabot magkasama, Marcos, 16:15. Naipit man ka, hilbalik kag 3:5. Ayaw pag lukso-lukso. Karon, ito bag si Padre, mingdaga na po ka o amahan. Paminaw sa lagi. Ang tao nga, nabibutan ang tagduha, kadalungan or maminaw. Okay? Oh sige, aron mo tubag si Padre, mas may maminaw ka. Kaya ang taong di maminaw, bungol. Bante, Brad. Okay, tubag. Tubag. Okay, tubag. Distansya kamay, distansya kamay.
Ayaw lagi sapaw lagi. Ayaw sa lagi sulti. Ayaw sa sulti. Ikaw ka kapugong sa mumba. Ba? Paminaw. Paminaw. Okay, na naminaw ba ako ni mo ha? Okay, ang tubag na to nini, pinangga, sa Mateo, oh, ako siya gisundan ha, yung siya nga, bawal naman matawag o father sa pare. Naman na sa Mateo 23:9, di ba? Yan sa may tawag ni mo si mong papa. Migo? So, di na literal. Di na siya literal, no? Muna nga, mismo siya, wakatuman, ana. Kay kinanglan, ang iyang papa, iyang tawag o pre. Kay bawal naman matawag o father, di ba? Muna nga, lisod lagi mo basa ta, why historical context. Unya, iyang pangutana, basa na po ta sa Mateo, atulan ni tumanon, no? Kaya pinangga, magayon na to, no? Mateo, di pa ni na to pinangga? Di nyo kung mabasa, ni ba? No? Mateo 28:19, no, ni, laro man dito, no? Nga, ang magpabunyag maluwas. Yan, delikado ang wakay bunyag. Kaya di maluwas, no? O, padunan lang kung mabasa. Oh. Tungod ni ini, sa inyong pagpanglakaw, himua ang akong mga tinunan. Sa ito pa, ang tanang katawhan sa tibok kalibutan, kinsay bunyagan? Tanang katawhan sa tibok kalibutan. Nya apil ba ang mga bata sa katawhan? Kinaapilan. No? Bunyagi sila, tanang katawhan sa tibok kalibutan. Bunyagi sila. So ang subject ano, tibok kalibutan. Asa man na nagpuyo yung mga anak? Tuas Mars? Apil man na, kay tibok kalibutan man ang subject. Bunyagi sila, himua sila, nga akong tinunan. Sa ngalan sa man, niya kinsa man ang katawhan. Aren tapos sa Biblia. O Josue, well, Joel 2:16. Tiguma ang akong katawhan. Kinsa din ang katawhan? Tiguma akong katawhan. Balaan na ang usa ka kongregasyon. Tapuka ang mga tiguang nga mga lalaki. Oh, mga tiguang nga lalaki, tapok. Tiguma ang mga bata. Og mga masuso. Apil di ay sa katawhan sa Dios ang mga tiguang. Tiguang may gibutang diri, no? Oh. Oh. Ang mga bata og mga masuso. Kay mo ni katawhan. Sa Mateo 28:19, bunyagi ang tanang katawhan. Apil ang mata wa. Di pa ilain. Pakabinan ta ka bro ha. Na sa 1 Corinto idugang ni bro. Kabinaw ha. 1 Corinto kapitulo 10 bersikulo 1. Masahon na to. Oh. 1 Corinto kapitulo 10 bersikulo 1 ningon dinhi igsuon. Muna ang historical context ani nang labang ang katawhan sa Israel sa tunga-tunga sa dagat. Katapit ang pagkapika sa dagat, muna ang context. Tanawa ha. Mga igsuon bot kung hinumduman ninyo ang mga katigulangan nga gipanalinginan, gipanalipdan sa panganod, milatas sa dagat nga pula. Pinaagi sa panganod og sa dagat gimunyagan silang tanan. Ingon nga sumusunod ni Moses, tanan. Tanan nga nilatas, apil mang bata ato. Muna nga, ang bunyag nila Moses, tanan. Ang bunyag ni Kristo, tanang katawhan sa tibok kalibutan. Ang bunyag ni Brad, dagkura. Wa mo tuman, wa ka tuman. No? Sunod pang utang na pinangga. Oy, last question. Tesa, Padre. Ato si Claro, ha? E mong rason ganina, tungod kay, wa daw kay daang Biblia. Ha? Mong, niya, motong itagaan ka na kong Biblia. O, mo dili ka murawas ka padre nga mga tubag tungod kay wa kay daang Biblia. So akong ginan, kita ka ng Biblia. Ang imong rason kay di ka kabasa kay hitkit na. Isulti mong bersikulo kay atong i-type ipalusok niya aron maklaro. Ah. Ibasa na bitaw na og ganina wa ka mino. Ah sige, ay ipatat sa kuno kay sabay ga. Ah sige, 28:18 nga to sa 20. Samot kasakpan ka, no? Mabutang niya. Okay na na? Wa pa. Aba. Pero last question na ni kay. Oh, last na kay. Hindi maminaw eh. Why ayo ning di maminaw? Sige, basa. Ikay basa. Ikay basa. Basa ha. Ikaw basa. Ako na po'y sugo. Ako na po'y sugo. Okay. Basa ha. Mateo 28:18-20. Ilargo 20. Ah, namun sa. Okay. Okay. Mingon si Jesus siya. Mido si Jesus o mingon kanila. Gihatag ka na ko ang tanang kagahom sa langit o sa yuta. 19. Tungod niini sa inyong pagpanglakaw, himuha nga akong mga tinunan ang tanang katawhan sa tibok kalibutan. Bunyagi sila sa ngalan sa mahan sa anak sa Dios ug sa Espiritu Santo. Oh. Oh. Oh, nya sa 20, sa 20. Ay, Jesus 20. 20. Wa mo dapat nimo. Oh. Ug tugloy sila sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo. O kailan dumay ako maguban kaninyo sa kanunay hantod sa katapusan sa kalibutan. Ang pangutana,
Kinsa may gitudluan nani? Tanang katawhan sa tibok kalibutan nimo tuoy sila. Nabilong ba ang bata diha? Nabilong. Makasabot pang bata. Unom kabuan. Walo kabuan pun imong tudluan. Oh, last mangutana. Okay, salamat kay Brad. Okay, salamat ha. Sunod nga ko, ato na to bagon. Nakasabot ba ang mga bata? Okay. Ang mga bata nga gagmay pa, di na kasabot. Naglisod yun yung kagsabot yung dako na no, sa akong explanation. No. Muna nga, ang mga bata, di pa yun ang kasabot, di pa naka-response. O niya, nagduda galing kong bata pa karon. Okay, naglaro ato. Nga, yung kasabot. Muna, sunod pang utana. No? Nakasabot naman ang uban, siya may kasabot kay murag bata pa man eh. Ato lang yung sabto ng bata. No? Okay, napaila yung mga utana. Napaila yung mga utana. Napapailahing mga utana? Kaya may live utana sa audience? Napapailahing mga utana sa audience? Ha? Kana pong dali kasabot. Ito, dami ito yung mga utana, palihog. May mga utana diha. Napa? Or kay mabalik si Wilson? Ni, ha? Time na niya, mga utana mo. Opo, ano, mga utana gid mo kay, bisag kay tang Katolik ko, daghan yung pong wakasabot. Ha? Huh? Mga utana sad mo kay, ato mo sa mga utana sa pastor, to anay noon, balihin mo sunod adlaw. Okay, pangutana mo, pangutana, samtang may panahon. Sige, samtang naguna-una mo, kita ninyo, ang ilang mga teksto di nila tiwason, ninyo, napo sila yung teksto, wapon mo dapig nila. Kung kita lang Katoliko magtuon, kinagahan mga Katoliko nga pitok-pitok rang mata. Inigsangyo, o ganun naman milarawan. Bawal mo na sa Biblia. Ang tubag sa Katoliko, pitok-pitok rang mata. Bitaw, no? Oh. Oh, bawal na bang pagkaog baboy kay sunugon sa pag-abot sa Ginoo. Isayas pa di sa Isayas. Unsa man mga Katoliko pitok-pitok sa pung mata. Bitaw no. Unya mingo na bud. Oh, Sabado ra bang ipapahulay? Nganong Domingo man mo? Ang tubag sa Katoliko pitok-pitok sa pung mata. Bitaw no. Pag sunod adlaw ni bitaw sa pagka-Katoliko. Tinuod dili. Gibunyaga ni dito sa dagat. Oh. Painon na lang, mga ligot na dagat ha. Mga taga-buki din tao kay, laog kay dagat. Sige. Nya, dito, bunyagan da yun. Nagabot dito. Oh, lumsan ko no. Dito ako ha. Na. Okay, bunyagan na. Ano mo na, no? Okay, Brad, bunyagan na kagaroon. Kita ka Ginoo. Wa, pasa. Ah, ibalik pa juga kay wa kakita sa Ginoo, no? Lumsan na po. No? Dugay-dugayon gamay. Naglisod na ginawa. Ano nga man? Kita ka Ginoo. Wa, Jud Pastor. Sos, gidugay man yung nagtama, no? Hapit yun sa mamatay. Pag-isa. Ya, kita ka Ginoo. Pastor, kita na ko Ginoo. No? So, ang sa'yo ni Tabo, suko man siya sa Pastor. Gunitan pa din ang os, Pastor. Pastor, nga naman, makiksturya ni mong Ginoo, Pastor! Makigsturya ni mong Ginoo, nakabawos. Paguman, pusa-pusa, basta. Anong imo mo kong dusok? No? Yahuman, nakabunyag. Lako na kayo, nakakita, nakaginoo. Na may unsang Katoliko, padung na bunyagan. Ya, ikaw, nadlok man siya. Pastor, okay na ko, Pastor. So, ano man? Wapa ka bunyag, dali. Siya, okay na lang yun, Pastor. Sa ikaw na sunod kay manguli na ta. Pastor, okay na ko. Anong okay naman ka? Kita na ko sa Ginoo. Adlok bunyagan, no? Katawas, Brad Wilson, no? No? Mungutan ako sa last, no? Last. Last na? Last, okay. Ah, sige. Last na kay, gabi na po. Ari lang ko. Ari ka, makarang mong Sige. Okay, Ricky, musaka jod, no? Oh, ninindot niya, isuon na to, musaka jod. Okay, salamat kayo. So, nibalik ko kay matod pa sa gingunid. Nibalik ko mga kaigsunan tungod kay matod pa sa gisulti sa ni Bro Darwin nga atog yung ipangutana mintras na siya. So, ako na yung ipangutana. I-grab gito ni nakin ayun na nang ipapahuli yung sabado ha? Lahi na po. Juan, bro, kanang ato lang i-follow up lang nako. Ang katong o na dyan sila lahi na pina na. Kay ganina, di ba, ingon man to nga, lahi na po niya pangutana niya. Nagamit man niya ang pangutana niya. Nanapoy, bunyag. Ah, sige, ato nang follow up pagamay sa bunyag. Ah, bunyag. Sige, sige. Pero sa di pa ko mangutana sa bunyag, ako sa ni kuan ang kato bitang follow up ang last kay naginaminam jugo kanina sa palo kay ipapahulay na naputol man bayan to pagkaon pagkaon na pod gutumon juta ni da ikaw magpahuway kaon ikaw magkaon pahuway so karon
follow-up question ni siya sa last niya giingon ni Bro Darwin nga matod pa niya nga dili na isyo ang pagkaon sa panahon sa Kristohanon. Karon diri sa New Testament ki patuhop sa iyang unahuna sa katawhan nga Kristohanon nga pamulong ang New Testament. Sorry ko sa New Testament. Buhat. Ari sa dili wa ka katagan padre. Sige. Manog pare na kana ko. Padre na. Sige lang kay sige lang pagtahod man. Bawal na ba yung to si Brad Jimmy, no? Bawal mag-father, no? Okay na, kay ako man. Matod pa dire, Brother Wayne. Di ba ningon makaganina nga dili na issue karon nga panahon ang sa Kristohanon ang pagkaon. Matod pa dire sa sulat. Kani siya nga version akong ibasa. Roma, Roma. Kani siya Santos nga Biblia. Roma. Hubad gikan sa Latina Vulgata. Footnote lang. Footnote na din. Mateo 15. Bali explanation ni sa nagsulat nga si Manuel Yap, no? Monsignor. So labaw-labaw pa ni Bro Darwin, Monsignor. So matod padre, ang makabuling sakalag sa tao mao ang sala. Og kini nagikan sa paglapas sa sugo sa Dios. Og ang tinubdan ning paglapas mao ang kasing-kasing sa tao. Kun ang atong pagkaon dili supak sa sugo sa Dios kun sa iyang simbahan, walay kalapasan na himo. Ug busa, wala mabuling ang atong kalag. Kun ugaling, ang atong pagkaon supak man sa sugo sa Dios kun sa simbahan, may kalapasan. Ug busa, nabuling ang atong kalag sa sala. Karon ang pangutana. Ningon magugka kanina, Bro Darwin, nga dili na isyo sa New Testament or Kristohanong panahon, Santos sa Biblia. Monsignor Yap ang naghubad gikan sa Latina Vulgata. Mateo. Mateo 15 footnote. Dere? Okay. So matod man nimo ganina nga dili ni pagcriticize sa pagpatinaw lang ni. Matod pa nimo ganina nga dili na isyu sa atong panahon karon sa New Testament, Kristohanon ang pagkaon. Karon ang pangutana, nabasa naman og nadungog sa bagang duot sa katawhan nga naagyoy pagkaon nga gisgutan diha nga hinungdan nga makasupak sa sugo sa Dios. Unya makasala, mabuling ang kalag. Pangutana, nganong wa man magkahiusa? Okay. Okay, sa nganong wa man magkahiusa ang pangatarungan ni Bro Darwin o sa sulat ni Hubad ni Monsignor Yap sa Santos nga Biblia? Salamat, bro. Nakuha na nako sa Mateo 15 footnote. Okay. Okay. Nasabtan na nako kaya ako gibasa. So, wa niya masabti. Kay doon naman tayo, Lenten season, di ba? Bawal ang pagkaon og karne panon ana. Muna sa context. Dili ang pagkaon og baboy. Bro, out of context to imo. Yan ang Bernie Santo ba? Bawal man tayo magkaon karne baboy, di ba? Oh, muna yung context. Kung ang simbahan mo, sugo na to nga panahon, doon na tayo fasting and abstinence. No? So, kung may ang simbahan nga mag-abstinence tayo, yung kaon ka na, kasaka. Di ba? Muna yung punto diha. Pero dili na kaos baboy. Oh, mo na nga Brad. Baga po na mo daping ni mo ba? Kay kung ang balaod mo so ang simbahan mo na, ang simbahan mo sugo gani nga bawal ang pagkaon karong panahon na abstinence. Fasting, di ba? Karon sa ama na sa Holy Week o sa Lenten season tanang Bernis, di ba? O Blides ta. O Miyerkules sa Badles, Bernis Santo. Mo na context diha. Nya wa ka kibaw. Mura pug siya eksakto. Pero wak mo dyan siya kasakto, no? Muna nga, bro, si Monsignor Rab, Monsignor mana, Katoliko mana, di ba? Siya mo'y naghubad ini. Muna nga, ang context ana, muna akong ibasa dyan kay sakto ba ang naa siyang huna-huna? Sakto ang naa sa text, sayop ang naa siyang huna-huna. Muna, padong tubigon, siya padong karapi. Padong tubigon, padong karmin po siya. Muna, wak dyan na mo dapig di mo, bro. Uga po na masumpaki sa akong gisulti. Okay? Kay nagpadayon man kita nag-observe nga bawal ang pagkaog karne panahon sa Miyerkules sa Badles og Berni Santo. Abstinence na og fasting. Mo na mangumpisal bitaw ta nagkaon ko karne pag Miyerkules sa Badles kay mao man ni. So man gipasabot ni Monsignor Yap. Okay? Nakasabot na ka, Brad? Sige na lang kay mao may mong tubag. Oh. Okay, salamat. Mo may mong tubag pero wa ko ingon niya ni uyon. Iha man tubag kay naman tay. Ayon na kaon. Sunod na po. Sunod pangutana. Okay, ayun na lang okay. Kaon kay gutom na kayo. Kanina lang last, lahi na lang ang pangutana kay Muragi. Gutom na si padre. Kaduha ng padre nako. Oh, okay. Okay salamat na kay padre. Padawon na din yung magkatoliko. No. Naanad bang ko sa pag-serve nako sa una sa working student sige, pa ko. Sige. Oh. Away problema. Sige lang.
kani. Ah, na-issue man to kanina about baptism sa masusuno. Ato ning basahon ang inyong libro kanini ang The Sacrament of Baptism. There are four basic requirements for receiving baptism. There are four basic requirements for receiving baptism. Ang word rigging on receiving baptism. So kanibang masuso mudawat ba ni siya? Alam mo yung receiving. Makadawat ba din siya o kining bunyag niya? Four basic man. Ang four basic di regimension, believing in Christ, understanding the Apostles' Creed. Kaya naman sila libro nga, kailangan i-understand ang Apostles' Creed. Accepting the Ten Commandments. Katong i-question ganina nga about sa Ten Commandments. Knowing the seven sacraments and our Father. So, pag-ampo na siya. So, karon ang question niya ni, makahimo ba des pagdawat ang masoso ani kay receiving baptism ani kinahanglan for basic makahimo ba or dili? Okay, nindot kay pamuta na. Wa ni tiwasa. Buguya jud mo brother, no? Mo nang gitawag sa kita kabasa ka ni, what is the difference between infant and adult baptism? So sa mga infant magwali di ka dito. Referring sa adult. Example, mabalik ka karon. Mo nang gaan ka og na mo profess sa kasa faith, mo na believing in Christ, profession of faith. Kaduha, understanding the Apostles' Creed, mo nang gaing ka katekism, referring to adult baptism. Mo nang para nis dagko. Sa kagmay, di na ka magwali dito. Ay mong walihan ka itong mga maninoy, mga maninay, mga ginikanan. Okay? Wap po di mo dapig di mo. Sige lang. Pero ako, mani. Okay. May kinagbasa-basa na sila katekism, no? Inya, okay. Kuwang lang na sila comprehension gamay ba, no? Kimubasa nga, dapig din na ito da. What tiwas ta? Naras, unahan dyan, no? What is the difference between infant and adult baptism? Infant, mga bata. So, di na ni mawalihan itong bata mo kagbuwang. Pati buot. Huwag naglisod ganito sa buot itong usang nga di na ito, infant, adult na ito. Muna nga bro, nindot kayo nga, inyong basahon ang tibuok nga kuan niya. Akong advice ninyo, dugangi ang comprehension kay mas masamot pagkabugat ang atong pagtuon sa kamatuoran. Okay bro? Okay pa mo pangutana? Wala yung mangutana? Pero naingon man si Gutom 7:30 lang ta? Si Ryan God niya. Ah sige. Basta ina pa yung mangutana? Kay Gutom na no? Salamat kay Brad. Napapay sila kao dre. Salamat. Napapay sila kao. Oh, salamat bro. Okay, salamat Wilson. Bro. Salamat kay bro. Napay lang mangutana? Napay lain? Niya salamat kay Gutom. Sa may pangutana niya. Ay na pagkawal kay Gutom na. Nagdanag. Ay, muta na din kita. Kutob, 7:30. Aray, listo, Leo. Wala to? Let's pick us aside. Wa? Or na-hadlock lang ganun mga ban? So, ingon na ni Kaligon. Oh, ingon na ni Kaligon ang Simbang Katoliko. Nga naman, 1,000, ang edad sa Simbang Katoliko, 1,991. Pila edad sa itong simbahan? Ang Seventh-day Adventist, 18th century pa. Ito pa nga, 200 years old pa. Muna nga, ayaw ninyo ibaylo ang simbahang Katoliko sa simbahan nga tinukod la magtaw. Amen! Karon daghan na kayong namalik makiksunan, muna nang naghimo tag Grand Bible Rally. Okay? Pero kato mga pastor, ay siya mo panguli kay mga unta. No? Okay, maghinungitay tag baboy yun niya. So, wala mo ipangutana? Ha? Manguli na ta? God is good all the time. Atong pakpakan ng atong Paris priest na to, Father Jumari Pulo, nga nakiguban na to karon. To make his message known, he's our response.